Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Nanawag si Vic og may tuyo nga pagsultihan ang iyang mga anak si Linton ug Glina. Samtang giadto ni Glina ang iyang maguwang sa kwarto, gihatag niya ang ordibo kang mama niya aron sila una may magsulti si papa niya. Ug dinhi huwata lang ka diyot ha. May mong makigsulti kas mga bata kada adlaw. Ayaw lang gid sila kuhaagi ka nako. Ug pasaksihon mo ang mga bata sa mong binuhatan. Buhaton ko ang tanan, Wilma. Na magkuha ko ang ako mga anak. Buhaton mo, Vic. Sige, suhi. Kay mag-atubang tasukmanan. Usa, kahilas ka ni mo. Nagkasaha ka. Mausab ka. Umaanak ang babae ni mo. Ikiha ko ikaw concubinage. Pagkakagnaw. Kabiton ko lang akong katungod, Vic. Kung pukson mo pagkuha ang mga bata, pues, maunay mahitabo tali na itong duha. Ikaw rin yapay mawawan, Wilma. Kung mahitabo man yung magkatubang tasokmanan, o kawanan pang pagtahod ang mga bata diyan ni mo. Tanahon talang unya kung sa'y mahitabo, Victor. Kung maabot man kita sukmanan. Basta kay maugit ka ni buhaton ko, Vic. Kung kuhaon mo gikan ako ang akong mga anak. Ma, naghilak lagi ka. Oh, uwa may kasunak. Sige, pagkiksulti si papa ni mo, oh. Hello, pa? Ngano naghilak si mama pa? Unsay gisulti nimo? Wala may magkasabot sa mong tima, anak. Nagkalalis lang, nagkasumpaki. Sige mo gag-ingon ko nga muli na ka. Unya, wag yun. Sige kag promise na mo ni Glenn na. Ngayon dili man ka muli diri sa ato pa. Mao nang naiubo si mama ni mo. Magsultar tago sa biyo. Di lang din sa telepono. Pay po ning gigamit ko. Magkita ra niya ta. Ingon mang manghod po. Sige, bye na lang una, ha? Ma, unsa di gilalisan ninyong papa, ma? Okay na, nak. Wari kaso. Naghilak lagi ka. Kung kuhaon mong duha sigla na ni papa ninyo, nak. Masugot mo. Biyaan ba ko ninyo? Dili, ma. Dili ka na mo biyaan, uy. Ngano di ay, ma? Ningon si papa nga iya ming kuhaon. Ngano man kuno, ma? Kaan. Malang na nasabtan ako sa isinultihan. Tungod di Tito Chito, no? Kaya nagsilo siya. Landon. Maulagi na, ma. Day! Handa na pagkaon niya. Dali na mo sa kumidon. Panihapon mo. Ikaw na lang, ma. Busog pa man mi si Glina. Hapit ng gabi, imi nakamatagod. Ginit ko sa pagsabaw. Ang mga bata nangayo ng pagkaon dahil nakamata sila. Gipanggutom man sa taas nga oras sa pagkatulog. Dungan na lang na ng aranganahan ko. Ay, mikaon ako, day. Una pagani ko mikaon kaysa mga bata. Di may dukot. Ganahan ko ang dukot. Tiwas na ako. Nya, ang saba ako sa giinet. Gana kayong ikaon. Oh. Ay, pagsige, panghupaw to bangas pagkaon, di ba? Dili na maayo. Nagatubang kas grasya. Nana sige nakaon na. Human pa ni hapon, nilutong tikaday. Masahian tikaday. Aron maayo nga ng pagpahulay. Kita na ako ni mo. Imbis dagko na untag mga bata. Mihugo maninuon ka o. Wala naman kayo atiman sa imong kagulingon. Sige na, higop na ang init nga sabaw. Kaimutan ni Jas Catherine ni mo, day. Kuhaon ko glusyon. Ang hapas lang nang aron makatuko. Nindot og baho ang napalit ng kong haplas. Bugnaw pamation sa lawas. Ano sige. Anhira masad kas bay. Dili masad ka mulakaw.
Sa among panagsulti ka ni Hanifik nang giingnan ko siya nga ikiha ko siya kung kuhaon gid niya ang mga bata. Oh, ikiha? O nang ikiha ko siya og concubinage nang kung pugson yun niya pagpalayo na akong ako mga anak. Mag-atubang misukmanan. Oy, mo ba? Magatubang gayud mo sukmanan, day? Pastilan, ay. Magkiniha, ay raba? Dinigil kalikaya ng magawas ng mga daotang pulang. Na, magihay mong tribukar sa inyong mga sayop. O ang maapektahan ana pag-ayo, day, ang inyong mga anak. Si Lindon o si Glina. Nangaling. Sa may angayan kong buhaton. Ang tuyo ko lang aron dili ko niya makuha ang mga bata. May kwarta si Vic. Ang buhaton yun niya ang tanan nga malampo siya sa pagpalayo sa akong mga anak kay kanako. Giakusahan ko niya nga magkasasa nang og nahitabo yun nga nagkasa na hinuon ko tungod ni Chito. Ginoo ko. Dahay, ayun na lang, magpadayon ang giingon ni mo, ay. Kamura mo sa kong magtiayon nga maulawan ni Ana. Og labi na gayon nga, ang mga bata, maigo na ba yan ang kabuot ang duha? Ayaw na lamang, day. Nang, Wala sa ko'y pagtuo nga may tabo gyud nga musugot ang mga anak nimo. kun balaod na ang hukom nang may kwarta si Vic. Ay, bisan na. Ah, mbut lang kay ha. Pero kay may igo ng kabuot ang mga bata. Pananglit makuha gyud sila ni Sir Beck. Mangita nagpaagi nga mabalik nimo. Tung kay ikaw may kanunay nga nakig-uban nila God. May nagaatiman ug nagmahal sa mga bata. Mga ayaw ka balaka. Pugday. Ayaw nagipadayon magkinihaay pa mo. Oh, anira niya kung maghulot ninyo ha, Lindon, Glina. Tutulungan ko din he. O kinsay mag-una gawas ninyo ha, anira ko maghulat. O, laki, yaya. Nala sige, kay mo hapit kong simba. Doon magsimbahan. Pwede raman og balikon minimo yaya. Og muli ka. Si mama na baya usa didto. Ah, pwede sab. Pero gusto kong mutambong gid og misa dang. Sige na, sulod na mo dito. Lantawon ta mo, sige na. Yaya, wala gid ko kitna ni Tito Chito. Oh, hisgot na sa mong tito ninyo. Gibaura na mo sa inyong inahan ha. Ayaw na sulti si mama ko. Sige na mo, sulod na mo sa get, oh. Aron makalakaw na sad ka. Basin og makaabot ko sa misa ng urasa. Dali na Glina. Bye yaya. Bye, yaya. Ampi. Salamat, Naglina. Amping mo ha, padayon mo. Bye-bye. Wala na tuod ko makakita ni Sir Chito. Salamat in tawan. Nakasabot na sa dili makatarunganon niyang tuyo kang diwil mo. Tuanig mga bata. Ginhinel po kuglakaw. Aw, kusug-kusugon din na kuglakaw. Aron kaabot ko sa misa. Imumiko kaya ay. Jack! Diyak landay ha. Jack! O, kaya. Wapa may time na mo. Hala, si Jennifer. Kita na siya na ako. Hi, Glenna! Hi. Asa na mo, kuya? Tara ay. Nagsultid iyang amiko. Ngano din ka dyan? Mura lagi og sad ka. Nagkuol. Ang akong uncle to aman sa ospital. Si Tito Chito? Nasakit di ay? Hupog pa niya na-drive. Nabangga. Hala, unya naon sa man si Tito? Ambot lang. Wa pa man ko kaduan niya. Sige, mag-check in mo pinugod. Unya mag-drive nga hupog. Hala, ngayon sige man siya hubog dyan. Ambot niya. Dugay bakit na mo uli. Inik-apot, hupog. Glenna, kuyugi ko ninyo ni Lindon, pe. Muduaw ko ni Uncle. Ha? Ingna si Tita Wilma, muduaw po siya ni Uncle. Ambot nga na si Uncle, oy. Sige, kupog-hupog.
Duaway nato siya, Glena. Sultihi si Tita Wilma. Si Mama ni Jen. Excuse me na, Jen, ha? Hello, Ma? Gidagid ninyo ang cellphone, mga anak. Makasamog lagi na sa inyong paeskwela. Patintal mo kami. Ay nanagdadan ninyo sa sunod, ha? Waon ko na. Ari lang ninyo gamitin sa bahay. Sige na, bye na. Ma, ayaw una. Ano naman? Ako isulti ni Tita Glena, B. Hello, Tita. Tita. Jennifer? Ano nakila ka? Akong Uncle Chito. Tuwa sa ospital.